and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Kinsa? Kapitan, ayaw sig pagsa. Pasag din na lang nga masayod mo kinsa siya. Pinaagi sa laing baba. Dili gikan mismo ni Nilo. Salamat sa imong magpadalipod na ako, Anastasia. O ipanumpa ko, ipadayon ko ang imong tinguha ang mahibalik ang parehas ka nako sa gibutan sa tuwa sa langit. Murag may gubot man, ate. Pasagdi lang na sila milay. Pasagdi. Kakita ka? Tuan ang kapitan. Nagusay na. Wa ka na kinanglan na dito. Oy, nganong mo ingon kang wa ko kinahanglan nga to mas Anastasia. Naapag yun ang anak sa mortal kong kaaway. Ay, behave! Behave, milay. Tingalig, nag-uwang lang na sila. Dini lang ka. Oh, asa ka man. Magsusi, onsa namang kagubot. Char. Ay, salamat nga uwa ka pang makalakaw, iha. Oh, nga na tita. Nagkagubot sa kapilya. Mao kanay pong sa mitaho nako. Og si Jay mo hinungdan kauban ni adtong tao nga bag-o ang hitsura din his ato. Unsa? Nga naman ko na tita. Gibira ko no ni Jay ang maong tao. Og kadtong tawhana, mao ko unta ang mudagit ni Anastasia. Si Nilo? Oh, mauron. Mao na'y pangan sa gibira ni Jay aron mo gawa sa kapilya. Iya unta ko nung ining sumbagon. May gani kay miabot dayon ag kapitan. Nga nung dapat man sa kapilya si Nilo. Puong pas mi balita nako nga nagbasol ko nung maayo ang maong tao iya. Hinungdan nga nangayo kinig pasaylo ni Anastasia. Og misaad nga mutambong sa ilang pagrosaryo. Si Nilo? Nangayog pa saylo? Tita, imposible ka na. Suod gawa si Nilo sa presuhan. Ha? Uy, ingon ni anak kadautan katong gibira ni Jay. Ha, hala, daghan day kag amigo nga ingon ana uy na. Kuan. Ingon ana magyud tita ba ang dagag kwarta? Nagkinahanglan sa bugdaghan kayong protector. Nahimo silang bodyguard sa kong amahan. Morang ako na po silang nakaila. Ay, ngigago di ay ni mo iha, no? Mao ko na hinungdan tita. Nga dili ko gustong binuangan. Sa imo kang pagtuo tita, mitugang ka siya kung si kinsay nagsugo niya. Ay, ambot lang sa kahaiha kay sigun gud sa mi balita nako. Mitingog man dayon si Anastasia sa dihang gipugo sa kapitan ang maong tao sa pagpatugan kinsay nagsugo niya. Aw, ato nang masayran kun sudya ang kunje. Animala. Musamot ang pag-ayad ni Jay nako tita. Kung iyang masayran, nga ako'y nagsugo aron dagito si Anastasia. Murag mao gyud nay mahitabo iha. Kinahanglang malikidar ka na si Nilo. Ito ka ba sa kipasalig na ng tawana? Unya na ta magsulti. Kay na nga chip. Ang ako pa. Tingali. Nagpabilib lang siya. Mituo ko niya, Jay. Ug tuho iusap ang iyong pagpako sa iyang kinabuhi. Please. Dali na milay. Mamauli na ta. Muuna yun tagpauli. Si Anastasia di ay. Nga na maguna-una ka pa man iniya in taon, oy. Nadaghan man ang muhatod niyo. Og usas mo hatod niya mo si Jay. Nga naman good kung makuig si Jay. Ay dili lagi mahimo. Naglagot ko anang tawhana. Maglagot pag yun ka, nga mulaban man na si Jay kang dayan. Sumagod! Siya mo'y nanalipod sa imong anak sa dihang tinuntuhan o unta niya itong tao sa dayan. Ay, ilatong drama ay. Ilatong sinabutan. Aron ko nohay. Mugawas nga hero si Jay sa kinabuhis akong anak. Og wa ko mo bilib sa ilang drama in taon kay kinaraan. Ay, kanimo milay! Tanaw, oy! Tanaw, nagsulti pa ang kapitan o si Dayan.
Di ba yung ka masalig? Ay da, una lang gusto pagpauli ate. Wa pa dyan ko makasabot sa maong kagubot. Paselo ako nga wa ko kapugong sa akong kaugalingon. Nahimo hinoon kong bastos. Kaya akong gibira kadtong gingan og nilos daghang tao. Ay napakunahon na ato, Jay. Kaya nakasabot ko sa imong gibati. Nalipay gani ko. Nalipay ka. Tungod kay mahal kita ay kaayo ko nimo. Ako nang gihatag nimo nga akong kinabuhian. Andam ko magpakamatay. Tungod sa akong paglaban nimo. Ang katalakman. Muabot na? Nganong huwaton pa sa katawhan ang ilang pag-antos. Tugani ko. Dili na gikapugan ang katalagman nga imong nakita. O kita apil ba sa bakalas? Sultian. Tugani ko. Kuwang pagit sa pagtuo ang mga tao. Nagkinahanglan pa nga dunay daotag mahitabo. Kinahanglang pang masaksihan nila ang silot sa kinaiyahan. Una sila mudangop sa bahay sa Diyos aron magampo. Kung sentro palang unta nila silang kasing-kasing, ang labang makakagahom. Gugmag yun mayo patig babaw. Kay kung magkahigog maay lang ang katawhan, way away, way kupot, way mga illegal loggers, ug way mga hangol nga mga minero nga magpatakalag pabuto ilawom sa yuta. Mangumbinser pa kong tao aron mudangop na sa Diyos. Unsa-unsab ka sa pagtuo sa mga tao nga mismong kaugalingon akong inahan. Dili man makita as kapilya. Dili mo simba. Nahibaw ka ba nga, wa man tuhui si Jesus sa diyang usap pa siya katao. Dito pagid sa kaugalingon niyang lugar. Pero ayaw ka bala ka, Jay. Ayaw ka bala ka may tungod ana. Kung ilang makitang imong kaayo, musunod na sila nimo. Kana gid siya na mo demonyo sa kinabuhi ni mama. Ayaw basula si Wena. Gigamit sa siyang kahimanan sa mga daotang elemento, Jay. Pero makita ra niya ang kamatuoran sa kung nakita. Ang sakit lang, kay mag-antos ko. Mahimong mahurot ka niyang ako mga luha sa paghimnilak. Tungod sa kaluoy ko sa mga tao nga mangligtas lang ko niya. Ngawa na'y kinabuhi. Nganong kitahasan magkuini, Jay? Mayo pag ako nalang mamatay ug maluhas ang mga tao. Nakinahanglan ko nimo. Mamatay sab ko kung mawa ka sa akong kinabuhi. Kung mahimo ko lang hangyoon ang nagtahas ini nako, nga ibugti ko akong kinabuhi alang sa kaluwasan sa kadaghanan. Ang ikikining kap. Ayaw na paglakaw kap. Uy, aron madugay ilang parang sulti ni Dayan o ti Che. Kaya naibaw ko. Nag-atang gidron sinang Milay. Wa sab di ay mayong buot si Milay kang Jay. Wa lagi kap, uy. Saon? Mamay gusto ni ng Milay nga mga ipasaylo sinang Rosing kang Dayan. Tungod sa ilang pagpasangil nga si Dayan mo'y nakaingon sa sunog. Ay, pastilan. Wa sa bitaw ko makasabot ni Rosing. May tao na ngamian kon nga natiligam-an niya ang pagpaong sa kandila pero iyag yung iduot si Anastasia. Maulagi kap, uy. May gani kay wa mo salir ang petisyon ni Rosing nga papahawaon din ni si Anastasia. Ay napuno magunang utok ni ng Rosing sa mga intriga ni anang ginganlan og Wena. Ay, sagtutod kap. Unsa ka na, Carol? Kuan ka ng, ayaw na lang kap, kuan ka ng, chismis mang good ni kap, ay, ano lang, pero doon na ni ka matuoran. Isulti kung unsa imong nasayran. Ayaw na lagi kap, uy, ayaw na lang kay, kuan man ka ng, mahadlo ko nga, gikan yun ako ang informasyon ba, lain na lang unyay mo taho ni mo kap, uy. Malipay kay ko, Carol. Kung ikay mo sulti, kay mituo man kunay mo. O karon sab nga makabantay ko. Sige na, Carol. Ang Isulti na. Day Carol, dali na. Mga uli na ta. Ay, salamat in taon kay mama uli na mi. Sige kap ha. Kanang human na sila sulti si Jayman na nya. Mga to na mi. Nya daghang salamat nimo ha. Unsa man kay impormasyon nga ipadayag unta ni Carol. Ikaw nalay mo pa uli. Ganun ba di ay? Karon na ba ko mipauli nga maurang usa? Ay, kuan ba tingali bayag at yan ka atong imong gibira ka ganiya ha? Dahil di na mahitabo, uy.
Unsa man, wag gyud ka mo tuo nga bag-o na ang kinabuhi ni Nilo sa pagkakaroon. Mura man kung imposible kay na day, uy. Daot ang tao. May tingwa sa pagdagit nimo. Unya, dali ra kaayong mausap. Doon na maingon ana, day. Pero ang iyang sulti, nga doon na siya nakita nga rin ako nga, mo'y nakaaghat sa pagpakikita nako aron mangayog pa saylo. Mo'y nakahimpit sa kong pagtuo, nga dili na siya maghimog dautan, day Carol. May nakita siya nimo? Oh, lahi ko no. Ganiha sa dihang muluhod unta siya nako. Kalit niyang gilikay ang iyang abaga sa ako untang pagunit. Pero kay ako mong sa gigunitan, mitutok siya nako. Mao pa? Mao na day. Busa, kung inyo siyang makita, timbayaha siya, hangpa, parehas nga way nahitapot niya. Pero, kisa mga nagsugo niya day, no? Utang buot day, Carol. Ayaw na ninyo ipamukos ang pagpangutana kinsay nagsugo niya. Igo na nga doon natin nakapig. Ug makabig pa hangtod ang katapusan niyang kabanay. Kadugay ba ni mong mipauli? Ma, Ayaw pagtuo, Anastasia. Nga kay kauban ninyo ang kapitan, nga mituon ako, nga wa mo chancing katong Janie mo. sige na mga tuog na ta. Ano bang mulikay ka man kung maghiskot ako ni atong Jay? Unsa maginasyas imong kinabuhi ba? Kauban siya sa kong kausama. Misabot sa kong tinguha. Giisip ko siya akong soulmate. Ha? Imong uyab? Muuna na ko ni mo, ma, kay katugon ako. Good night. Anastasia! Makigsulti pa ko ni mo! Oh, nganong karon ka man lang miabot, ha? Karon pa mi mahuman og hisgot-hisgot may tungod sa nahitabo, ma. Ang nahimo kang butangero? Nahibaw ka? May nakasumbong nako. Nganong nang hilabot ka man, ha? O kanus ka lang mahimong bodyguard ni Anastasia? Nakaila ka ba niya itong tawhana, ma? Ah, Kinsay may suhol yag 20,000 pesos? Ikaw ba? Kinsa ma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!